Murag kana bitaw ang negosyo siguro sa mga ubang tao murag nagkalugi na to dili pa uli ang tanabasa na ang Ginoo igsoon. O tingali na kay balatian karon niya makaingon ka nga di na jud maayo ni ini. Pero nagingan ang Biblia sama sa babaye bisag nahurot na ngayang tanang kwarta wala po jud tama motabang sa iya kay gidugo siya. Batingon ang Bible nakadungog siya ni Ginoong Hesus. Unsa maning pagtuo ingon ang Roma 10:17 nga ang kalugan sa pagtuo maong kanang pagpamati sa pulong sa Dios. Paminaw kayo kini mo ni pinaka-importante. Usahay manggod ang ato ang pagtuo nagikan sa ubang istorya sa tao. O usahay ang atong pagtuo nagikan sa abilidad sa doktor o abilidad sa ubang tao. Pero ang pagtuo di ay kinagikan sa pagpamati sa pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia. Munang salamat sa Ginoo kay nahimo kong Kristyan. Dili ko na magpasalamat na kay pastor ko kun dili nahimo kong Kristyan nga naa ako'y relasyon sa Ginoo nga naman sukad na ako relasyon sa Ginoo